Can't remember when you were there. Ug karon mga higala, niyang lang sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. There is, can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can't do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. Litsa ba din, Mark? Nangimbitar ka na mo ni Mama? Yes. Ako palipay sa imong pag-graduate sa senior high. Sige, Tito. Ako sultihan si Mama. So, after your graduation, magkuyog tanto. It's a day. Yes, Tito. Pero, masugot ka sa mama ni mo. Ako rin may ibang mapasabot ni Mama, Tito. Basta, right after sa among graduation, doon lagi dayon mi si Mama, ha? Yes. Yes, Iha. Ako na buhaton. Nag-coffee ka lang? Na naman ang pamahaw na. Nahimo ko. Bahin ba na sa imong negosyo na? Graduation ko rong hapon nila ni Misty. Oh, nakahaso si Miss Tini mo? Dili si Misty mo. Sige. Mag-inusara sa siyang mutambong sa graduation siya. Nagtuo ka malipay si Glenda kung mamugos ka lang. Nak, unahaon ang imong negosyo. O garon dili ka magluya. Pamahaw sa pamahaw. Unya na lang ng kape. Sa pala kung muadto ko. Pero di ako magpakita. Magsakit-sakit lang gid ka sa imong dukan. Nag-inusara na magod siya mutambong sa graduation ni Misty. Wali mo mahuna-huna, anak. Nga mahimo ka makaguba sa mood ni Glenda kung iya kang makita. Ayaw lagi o nag-ipamugos ang imong tinguha, primo. Sige na. Taon na. Ma, nagkita mi si Tito Willie. Human ko na sa graduation, iyatang dapitan og dinner. Unsa? Uwa man si Primo. Unya, may offer man si Tito Willie. Dili ba good ba nga kita rin mag-celebrate sa imong graduation? Nangimpitar man mo. Bisa na. Unya, ako lang balibaran ang invitation ni Tito Willie. Ay, tauwaw sad. Basta ang akong gusto na kita rin mag-dinner after sa inyong graduation. Gusto ka mo, Seng? Napakong ka? Nabakong? Nalipay ko, puy! Uy, Lipay ko, puy. Pagtigil ako lipaya, puy. Kung unan na swerte ang imong adlaw, no? Magsunod-sunod man di ay ni. mao ba? Oo, mao na, Kung nasa puy. mong gibalas mo, Seng, magsunod-sunod pa ni balas. Sabra! Hinom! Uy, suko ka mo, Seng. Suko ka, busing. Di ko angay mo suko. Kinahanglan nga niya gihapon ako ang good vibes. Aron mulungtan pa niya sa graduation ni Misty. Uy, sana. May bago usap kang crush mo, Seng. Sabi na, sa'yo bago. Oh, niligi nga ni Glinda ang imong gisgutan. Kagkuhan mo lagi to. Kisa, sa nanitungan mo, Seng. Huy, amiw. Kana si Misty, mauna ang anak ni Glinda. Si Glinda lang gihapoy. Akong ikauban karong gabi, puy. Wah!
Wa. Ano nagkatawa mo ka? Oh, nalipay na kubusing si Imorong Swerte. Oh. Oh, lipay. Gihagad na ko ni Glinda. Nga magpauban siya aron matultulan ang bagong negosyo ni itong primo. O kalunsab. Magkauban sa minuha. Plus, ang iyang anak. Uy, hala. Nindot mo sino? Nindot yung kayo, boy. Mas nindot mo siya. Kon, pagsitan ko mo si mong buinas. Sa tunga lang unta ba? Pagsitan ko niya mo. Kasi katunga lang unta sa... Katunga yung mga hatag ko ba? Kaya ka ang piro nga akong ipirmahan. Unsa man, inalubagay mo ni Opoy. Kaya ako din nalubagon. Wapak siya. Di lang ko mapakita yung Misty. Pero di gid siya man akong ikauban ko nila. Kung saan kapag sabi ni Misty na nagpipag kami, dinisilins ko na yun. Dili ako makita siya ng tawad sa mga nila. Hindi rin. Para makita ko siya yung mamaglita. Di mo na nagkita sa punta. Di lagi ko makapakita niya. Huwag ko magkasabot sa akong gipati. Samtang nagsudong ko sa akong anak na may baso. Masabot tingali ang kalipay nga akong matiun ko. Ako na makita si Misty nga magsulob og tuka. Timaan nga nakahumanggit siya sa iyang puso. Hi, man. Congrats. Oh, niya di ay ka. Niyagyo ko kay ingon pa ni Misty ay. Nga, kuman sa graduation, mag-dinner, ha? Unsa? Kagwapas kong lapi siya ang sakap. O klaro kayo na nalipay siya kay nakahumanggit sa senior high si Misty. Kung mo iyong tupat. Simili ka ng iyong tupat. Ako masunuan. Pagparamay ko sa akong kahilang. Kaya nga nagsuko sa mga laro. Pero naglagot ko mo maong iyang tupad si Willie. Tana, Glenn? Asa man? Tadolon si Misty. O kinsa may nagsulti nimo nga magkuyog tang duha? Ako rin mo duol sa akong anak. Ako siyang sugaton. Gay. Hindi ako sumunod sa Glinda. Mabihay mo sabot ni Misty nga. Dool din ko. Kung siya ang graduation. Bahala na. Sundo na ko sa Glinda. Misty, anak. Congratulations. Thanks much, Ma. Next enrollment, college ka na. Happy? Very much happy, anak. Ngawa ni mo pakiasa ang ako mga tinguha alang sa imong kaayuhan. Congratulations, Misty. Thank you, Tito. Oo, niyan, suman. Malakaw na ta. Misty, congratulations. Lima.
Primo, mitapang likas mong graduation? Dali na human ang akong transaction. O dali ko ganhi din sa inyong eskwelahan. Sa dihang gisultihan ko ni mama nga nanawag ka. Akong regalo nimo. Ako sa regalo ni mo, mister. Kadiyot lang. Nganong gipugos mo yun mo ang regalo? Ako sa gingihatan nga ako regalo nga ito, mister. Ako lagi palit pagtuyo. Parang ginaniya. Saan ka? Imo ang nagihuwat nga matarong og dawat ni Mister nga akong regalo. Ako may nakauna din ngano niya magka ngano wa makahuwat nga ako mo ay magkauna tunol sa regalo nga ito, mister. Magiro ka na. Magiro ka. Bida ni matiguang. Ay, kung nga tiguan nga. So karon. Kung sa'yo mong pagsamot, dawa na lang hinuod si Glinda o Mister. Ha? Unsa? Ilan ang gibiyaan? Yay! Uy, ikinakaingon na niya. Mayroon ng pagkasabot ni Mister nga. Ako silang doodong human sa ilang graduation. Na, wala na sila. Peter! Uy! Magdini mo ang taming tulo. Ako silang pangitaon. Ma, nga nga ito man silang ibiyaan. Samok. Hasol. Anugon, uy. Dili maanugon ang celebration sa imong graduation, iya. Mudiretso ta sa usa ka 5-star nga restaurant. Kita rando, ha? Dili ka? Ma, nalipay kayo ko sa diyan ni Kalit og tunga si Primo. Bisti. Imagine, nagdalikit siya kaadto sa eskwelahan sa dihang gisultihan siya siyang mama nga nanawag ko. Nagpahibaw nga ako rong graduation. Iha. Kinahanglan nga dili ka dali mo tuo sa mga pung sa mga lalaki. Ma, gentleman si Primo. Oh. Unsa man? Dili ka gusto nga kita ray mag-celebrate? Ganahan ma, uy. Okay, sige. Dili na ako mag-iskot ni Primo. Aron ma-enjoy tang duha sa atong dinner date karon. Nasukit si Glinda. Hinungdan nga, dali siya no akin. Pero, siya mo hinungdan nga ng mitambugo. Asa ko ka siya pangita. Limar gitong Primo nga to. Kalit ka siya ito nga sa graduation, mister. May naman tatanang mong sapot, mister. Yung siya padaulo na ko human sa ilang graduation. May doon sa taon ko. Kami pang dos Glinda ang nag-uban. Pero dito dis Primo. Magkapatay ka kong tao. Siya ginakaingon nga nung napakyas ko sa akong gilauman. Magkapatay ko. I can't remember when you were there. When I did Kinsa kay unang makakita nila ni Misty o Glenda? Si Primo o si Will? Mga kasama at ani ang laing pang mga sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. Laing dalik ka na to sa RMN Drop. me down, you've turned my life